Hello mga ka-listeners, good evening. So, balik og vlog mga ka-listeners kay nasipyat ganina. Ikaduhan na ko ning vlog mga ka-listeners kay nawala ang audio. Sipyata sa akong vlog Pamanday audio na butang mga ka-listeners no. Kay nakakunik siya sa Bluetooth ba. Nya pag play na ko, yan mo'y audio nakuha. Isig naka-mic pa kay di man pwede i-on ang Bluetooth sipyata. So balik og vlog mga ka-listeners no. Na gabihan yung samot alas 9 GS na mga ka-listeners no ang oras nya balik og basa mga ka-listeners sa inyong comment kay murag na sipyat akong vlog primero ay nalimot kong off sa Bluetooth ba nya resulta ang video rin na record pero ang audio wala siya ma-appeal no. Di man mo function og nakakonek sa Bluetooth ang kanang headset. Balik ko basa mga ka-listeners, ang una si Amor Mio ka rin. Heart na yung comment mga ka-listeners no. Salamat Amor Mio ka rin. Nya si Dimigin Baldago. Sir, maka-download sab ka sa drama nga ang title Ako Imo Bang Higugmaon. Sabay-sabay na siya na-release sa Habal-Habal Driver ka lang. Bitaw na kayong dumwa ni sa una. Kanang muni sa isunod sa drama nga Habal-Habal Driver ka lang. Nagali ko record ni sa una. Backup record ba sa radyo gikan ba? Nya kay kuan man kuwangan akong episode mga ka-listeners no. Pero ang akong na-record katong doon sa katapusan no, anto niabot sa katapusang sumpay mga ka-listeners. Pwede ra siguro ni ako itong kanang hinahinayan pero di na ko mosaad kay daghan kay kulang man nya kuan sad napakoy drama nga lain gi-arrange nya kung mga love song lagi kuti kayo edito mga ka-listeners no, daghan kay copyright ba. Unta mga music bitaw. Una nga di na ko mosaad no. Dimigin Baldago kay murag lisod jud ning daghang copyright nga mga drama, mga love song, mga kanta mo'y makalangan sa pag-edit kay copyright man gyud. Una pero basin na po no. Salamat kayo Dimigin Baldago. Nya si Tima Kuli Mundihar. Good evening idol, salamat sa pag-upload sa part 13. Kanunay naminaw diri from naminaw here from Saudi Arabia ug salamat pud sa kanunay pag-mention sa ako idol. God bless you idol. Salamat kayo. Tima Kuli Mundihar no. Unya si Edwin Panso. Alamat boss dyan, mao akong ipaabot kining ikaw akong kinabuhi mingawa drama. Makita unta si YP. Salamat Edwin Panso no. Kontrabida man si Cherry boss dyan. Usog mangilog ibog siya ni Jumil. Part 13 boss dyan. Mobalhin na baya ni sila kay samukan si Cherry boss dyan. Paabot pod sa part 8 sa Limbo kay action jud ni. Wala jud skip sa ads boss dyan, makatabang jud ni. Na-upload na ang part 8 no sa Limbo. Nya kini part 14 na ta. Salamat kayo Edwin Pancho. Nya si Cherry Luha. Hi idol, it's me again. Shout out 5014 sa akong bro nga DC Lahinyo ug sa iyang bana nga si Arthur Rehes Warner. Taga Valencia Carcar Cebu. Salamat idol, please permi gyud minaw nimo. Salamat kayo Cheryl Luha no. Nya shout out sa imong imong bro nga si DC Lahinyo no. Ug sa iyang bana nga si Arthur Rehes Warner nga taga Valencia Carcar Cebu no. Salamat Cheryl Luha ug sa inyong pagpaminaw no. Sa imong mga imong bro no nga si DC Lahinyo ug sa iyang bana nga si Arthur Rehes. Nya si Rico Rini Gadularuya. Thank you Sir John sa part 13 sa ikaw kong kinabuhi. God bless you Sir John. Salamat Rico Rini Gadularuya. Nya letter L ang profile. Thank you kayo Sir Idol. Salamat po no. Nya si Saisi Morales, upat ka heart ang iyang comment. Nya si Darlene Sumagang, upat ka heart. Kinahan kayo ko ani drama hating sa upload Sir. God bless. Salamat Darlene Sumagang no, naminaw siya sa Hain ang Langit.
Nya si Ruben Alibio, thank you idol. Salamat pod. Og si G Janet Gamayo, G Janet Gamayo. Idol, shout out ko kay Real Beringil. Kauban ako sa trabaho ug kauban sa pagpaminaw sa drama. G Janet Gamayo di ay ko idol. Hihihi. Salamat G Janet Gamayo no. Ug shout out sa imong kauban nga si Real Beringil no. Salamat sa inyong pagpaminaw. Si Grace Balasabas, salamat boss sa pag-upload. Keep safe and God bless you and your family. Salamat Grace Balasabas. Ug si Amor Mio Karin, ay salamat. Salamat po Amor Mio Karin no. With heart yun imo ba. Si Real Beringil, salamat jud sa sumpay idol. Makarelate masad ko ani nga drama idol. Kay Serena nangilog og asawa. Ako nangilog og uyab. God bless idol, more drama pa. Karelate di kas drama de. Salamat kay Real Beringil no, gi-shout out kay ni Giginet Gamayo. Salamat sa inyong pagpaminaw. Si Kay kanang ga-comment og Tagalog ba pag hilom be. Nasaag kag comment Bisaya ning dramaha ug maura ni makawala sa among kahago sa work. Mong dako mig pasalamat kay Sir. Salute sa sigig edit aning mga dramaha. Salamat kay no. Mao lagi kay ang uban magtinagalog ba niya. Bisayang dako. Mapasangin lang ang mga Tagalog ani nga bashers bis kay Bisaya ra din nga comment no. Salamat kay sa imong komento no. Nya si Amor Mio Karin, What ko idol sa sumpay part 14. With Tulok Heart no. Nya si Annalyn Samson, wow na ang sumpay aning drama idol. Always amping ug always God bless you nimo idol. With Tulok Heart, salamat kayo Annalyn Samson. Nya ako lang siguro ni paspason mga listeners no kay mag-mix pa dugay kay mag-mix ba. Makatulgan niya na ba. Salamat Annalyn Samson no. Nya si Noel Bituya, daghang salamat idol sa sumpay nining drama. Ikaw akong kinabuhi. Amping God bless with Duhak Heart no. Salamat kayo Noel Bituya no. Always yung naminaw ba. Nya medyo paspason akong gamay mga kalisinas kay ang di ta makatog inig mix. Kasi maugmaan pud ba. Irwina Biernes, yes lipay jud ko sir basta naa na bag-ong upload. Salamat po with emoji nga naka-heart tulo ka po. Salamat Irwina Biernes no. Si Jocelyn Infante, Dol, salamat sa sumpay niya nagyud akong gipaabot with tulo ka heart. Salamat kay Jocelyn Infante. Nya si Dino, salamat kayo sir, lingaw kayo ko. Salamat kay Dino no, nalingaw ka sa drama nga hain ang langit no. Nya si Puan Prince, daghan kayo affected ning drama ha, magdala jud ta sa mga script hihi. Mao gyud. Saon nga ni magyud love story no, naadyoy kontrabida pod no. Ungwa man gani pero naadyoy pagsulay ng love story no. Kanang mo nagdaghang makarelate ba. Nya si Kuan. Salamat Kuan Prince no. Si Rico Rini Gadularuya, good evening Sir Jan. Upload na po Sir Jan sa part 14 sa Limbo. Salamat kay Sir Jan sa mga drama. With Tulok Heart no, na-upload na ang Limbo part 8. Sakto ni part 14 sa Ikaw Kong Kinabuhi. Salamat kayo. Rico Rini Gadularuya. Si Carmila Binarao. Salamat Lods. Na-upload na jud akong gipaabot. Salamat po Carmila Binarao. Nya Yidrian Benedicto. Hi idol, ganahan kay ko maminaw sa imong mga upload. Dugay na jud ko wala kapaminaw ani. Mao mibalik ko sa part 9 karon ni anak ko sa part 13 nakapokus man gud ko sa tunglo ni Ophelia. Tas wala naman good pud new upload sa tunglo ni Ophelia. Mayo gani miagi sa kong wall ang notification aning Ikaw Kong Kinabuhi. Taas naman dayo og agi. Padayon lang jud og padayon lang jud nako ni kay yan ako sa part 13 no. Na part 14 na taron, salamat kayo Adrian Benedicto no. Nya igaton man ni si Cherry, oy lami kayo lugito ng mata hahaha. Pwede upat ya emoji no, nadala ni sa emotion no sa drama nga makalagot no. Salamat Adrian Benedicto no. Nya si Jean Ruiz, sim sila duha ni Rinan mga obsessed sa gugma. Maayo jud sila parison. Salamat kayo idol. God bless na tong tanan. With emoji do kabuk na kay smile og prayer no. Salamat kayo Jean Ruiz. Nya si Aisa Alcosaybi, kini si Rinan selfish kayo, ganahan baya ko ani niya sa una mga episodes. Pero karon sungutan ako mayon tag ilupad sa itong mga hangin inig panagat. Sorry Lord.
Salamat admin, tan-aw jud ko sa imong vlog. Kung no skip on ads. Salamat Aisa Alcosaybi no. Ug si Angelica Birami. Nakarma si Pina nya taas gyapon kayo iya garbo. Naminaw siya sa katapusang sumpay sa hain na ang langit no. Salamat Angelica Birami. Nya si Imam Isim. Salamat idol, minaw lang ko permi ha. God bless as always with upat ka heart. Salamat kayo Ma'am Isim no. Nya si Glenn Villamor. Grabe nindot kayo ug kulba hinam na kayo. Gahinam-hinam na ko sa sunod nga episode. Salamat by John. More power and God bless you. Salamat with upat ka heart no. Salamat Glenn Villamor. Si Buy Simbahon Vlog. Nice drama. Salamat no sa imong pagpaminaw Buy Simbahon Vlog. Og si Edwin Panso, boss dyan, kini akong kinabuhi part 15 paabot og limbo. 14 pa ta no, layo pa ang 15. Yang limbo na upload na to ang part 8 ganina. So, kung nagdali ka sa drama no, pwede ra ka sa radio drama Bisaya kay advance no iyahang limbo. Kaya nagbase man siya sa laing istasyon no, advance kayo. So dito lang paminaw Edwin Pancho no kung na-excited na ka ba niya gadali bug ka. Kaya kinakuha kay nagbasim ko sa Cebu niya. Kung unsay gikuan sa Cebu, mao po akong gisunod niya. Patason pa man ako. Ano nga pasensya kayo no kung nagdali ka ba dito lang sa radio drama Bisaya no. Nya ani ikaw kung kinabuhi kay sunod si Mana pag gining sumpayan kay patason pa man. Pero salamat kay Edwin Pancho sa imong kanunay pagpaminaw. Si Roldang, shout out ko idol. Shout out ni mo Roldang no. With heart gid yung comment no. Salamat kay Roldang sa imong pagpaminaw no. Shout out ni mo no. Salamat kayo. Ug si Edwin Pancho, boss dyan ang limbo wala ma-upload ug ang ikaw kung kinabuhi paabot ko boss. Nindot drama kay taas dili parehas uban bitin ila dali mahuman. Na-upload na to ang part 8 sa limbo no ganina. Nya karon ang 14 na ta sa ikaw kung kinabuhi. Salamat kay Edwin Pancho manday gyapon eh. Salamat Edwin Pancho. Nya si Jonalyn Pasibi nag-comment siya sa tong video nako sa ugong sa tinga no tong tinnitus. Naka-experience din po siya no. Same din po sa akin, basing sound, grabe at popping sound. Nagpa-check up na rin ako, may pinapatak ako sa tainga ko at umiinom din na gamot na niresita, still mag 2 weeks na nakakairita na hindi na ako makatulog sa gabi. Wala naman sakit na naramdaman sa tainga. Yung ingay lang talaga, maugid. Nakakairita talaga yung ingay sa sa yung tinnitus no. So, na-experience ko rin yan, no? Yung tinnitus. So, maganda yung ginawa mo na nagpa-check up ka, no? So, salamat kayo sa maraming salamat sa panood sa aking video. Tagalog pala to. Ito mga kalisteners, salamat sa inyong kanunay pagpaminaw. Maura to mga kalisteners. Kaya mag-edit na pugugsugod mga kalisteners, no? O paminawan ninyo ang part 14 sa Ikaw ang Akong Kinabuhi. Ilang ulit mo na itinatanong sa'kin. Ug karon mga kasama, niyang laing sumpay ning atong sugilanon. Ikaw ang akong kinabuhi. Hanggang may musika ko. Ganang naabot mo sa dinhi pamilit ang banan ni Analay. May sakyan nga mihunong. Mutago ko. Kinsa mo kayo nagsakay sa mga sakyanan. Di ko mo pakita. Naabli ang pultahan. May mikawas. Kinsa mo ka na siya. Ganong ingon-ining urasam ang iyong pag-ani. Tiyani, ang babae, ang amiga ni Analay. Dili ko mahimong masayap. Siya agad, iya kong giduol sa diyang wa pa mo report si Analay sa ilang opisina.
Siya kina. Hoy, tao. Mingaw ang palipot. Di man di ko makita na ilang yung inahan. Uy. Unsa man na naa sa poste? Murag litrato man eh. Tadaan ko maayo kisang litrato ang ipapilit. Ha? Shit! Kang adali nga litrato! Gihaguan dyan pag-ay ni Jumel ang pagpangita siyang asawa. Kini. Kini ang angin ni maong mga litrato. Dili maayo magdugay kini maong mga litrato. Titingalik, doon na unya interesado. Magdako mga bugoy. Aron mulip ko sa mga posting nga gipapilitan ini mga litrato ni Annalie. Di na ko makuha. Nandungog na ko iyang pangandi nga magdasyo ang mga tao aron tangtangon ang mga litrato. Labing mayaw, aron wa na'y makita siya nalay. Pero, dili na ko usbo na iyang pangan. Magpabilin siyang inday santa alang kanako. Magdali ko sa papawala. Ma, diin mo day kaganiha. Kuan day. Ako lang gitanaw ang gamay intaw na kong negosyo sa trapo ba. Kadiyot rin lagi ka. Kuan day kanang nahuman-human naman di nilag pamutang sa mga igbabaligi ang trapo sa sako ba. Human na. Igo na lang ko sa pagkuan. Sa... Ma, doon na kay problema sa imo negosyo? Wa day, uy. Unsa man tao'y akong problemahon sa pobre na kong negosyo. Mga tuog na lang ta, Ma. Madugay pa ka si Renan, Ma? Ambot lang sa gaday, pero gitugod ba yung kos imong bana nga uubanan ka nako sa inyong kwarto? Ang tinuod, Ma, dili naman ko batiyon o kahadlok kung tuwan ako sa among kwarto. Ay na, bahala nagdili ka mahadlok. Basta tumanon lang yun nako ang iyang gitugon, day. Nga paubanan ka yun sa inyong kwarto. Huwag yun iko'y pili ni Chom. Hangtod karon, padayon paghihapon niyang gipangita si Annalie. Hain man sab si Annalie. Doon na kay nakaluwas niya. Katong tao nga misinggit. O parag, iyagi ko nakita kay natandagan man ko sa dihang mikalit sa pagkilat. Kinsa magyuga ang maong tao. Angay yun unta na ko siya mailahan. Aron masayran ako kung siya pag yun ang nakaluwas ni Annalie. Kinalang ako siya ikasulti. Aron ako masayran. Kung patay o buhi pa ba ang akong karipal ni Jumel. Ila anak, naunsa ka? Naunsa na! Ambot lang hadya. May kalit pala singgit. Dahila? Dahil naunsa ka? Si Mama! Kadiyat lang dya. Ako lang kuguson si Ila.
Oh, day. O say day tabo nimo. May dagoy-ngoy sa batang babae ang nakapukaw na ako. Unsa? Marag, ikaduha na rin hitabo nga makalitan ko kay makadungog ko bako sa usa ka batang babae. Ay, nagdamgo lang tingali ka, day. Buhi gid ang bako sa bata, ma. Marag, gipadungog gid ko sa batang babae nga marabag. Sobra ang gibati niyang kamingaw na ako. Ay, nagdamgo lang lagi ka. Asa man ka, ma? Doon na kay matudlong kamatuuran? Ha, ma? Doon na? Ngano man ka? Nagdamgo ko ni mama. Nakita mi. Pero, giguyod siya. Gipalayo siya na ako. Usa? Kisa may miguyod niya. Ambot lang. Wa ka kakita sa naong sa miguyod ni mama nimo? Walagi. Nakilak pa kong maayo. Ay, napaghilak, baby. Sige, sige. Pahiran ko ang luhas kung pinangga, ha? Basta. Ay, napaghilak, ha? Labang kay ka ni Papa. Kana sa adi ay mo balik si mama nato pa. Hapit na. Hapit na yun. Ay, dali na, day. Ari lang ta matug sa akong kwarto, ha? At lang ko matog sa kwarto ni Lola pa. Oh, sige na. Pangitaon kaya po ni mo si mama pa. Pangitaon, gihapon ako na. Bisag asa pa kumabot. Oh, ganong niyaman mo sa gawas? Wa na ko magduka. Ha? Huwag ka matug, eh. Ay, nakatog naman gudunta na siya, pero kalit lang may bangon. Naguna-una ka na ako, day. Doon ako'y nadungog nga bako sa usa ka batang babae. Dali na, day. Adto na ta sa itong kwarto. Tunog na, tingalig, ubuhon ka unya. Nasige pangatog na mo kay muadto na ko sa kwarto. Ngano ka, Nino? Ang unsa? Kanang matuog na ko. Mukadit lang nga makadungog ko hilak sa batang babae. Luoy ka ayong manawag kong mama. Day, dali na. Mga tuwag na ta. Katulog ko na kay ko. Oh, sabay na hitabo sa imong lakaw kagabi. Inigbalik mo dito sa karaan na itong gipuyan, ma. Huwag ka na makita ang mga litrato nga gipapilit. Nahurot ni mo panguha ang mga litrato? Pagbantay si mong sinultihan, ma. Um, Tigalig mo kalit og duo lang akong asawa. Rinan, Imo na sa kong pakonsensyahon, ma. Di na ako makonsensya, ma. Tungod kay naglabi diri sa kong balatian ang akong gubas akong asawa. may nanag-iya na niya, anak. Gusto naman. Gusto na ko. Ano nakaingon ka man? Ngawa na ko'y makita ang litrato, inibalik na ko dito. Ha? Basta, huwag ka na makita, ma. Ay nalang pangutana. Huwag mahimo pa. Biya na din Mintras, huwag pa mo duol din ang akong asawa. Sige na, ma, palihaw lang. Good morning, Tanan! Uy!
Morning, my loves. Biso lagi ka din eh. Che, wa kay labot sa akong greetings, no? Wala, kaluoy ni Uncle. Luoy ko, day. Siya mo'y luoy. Kisay luoy? Umagod kasi luoy. Tarong ha? Ay, hi, Chong! Good morning! Daw. Morning. Pwede makiride sa imong auto? Yatod sigaw. Ah. Kaya doon kuha ang bisita sa airport. Ay, imo lang di kong i-drop sa office. Mahimo ba? Ayaw kong lagana. Sige na go. Yatod si Cherry. Hello. Nya, kami di ay si Lula. Ready na mo si Lola ni mo? Ready na ko. Oy. Oh, ready na dyan ko. Ikay hatod na mo. Ako lang hatod ni mo. Aron si Cherry, si agaw na yung hatod niya. Yeah. Unsa? Sige na siya. Sakay na mo si Dale kay mo diretso po ko sa airport. Oh, hala. Ari ka mo sakay na ko, my love? Dili ko masakay ni mo eh. Oh. Asa pa lang ta mga boot. Oh, mga butas langit. Unti ka sa langit. Sige na. Sakay na. Nagtuo kit tingali si Jumel nga mahibalik pa si Annalyn, no? Dili na. Ikaw ba? Dudagi ko ni mo na. Unsa? Dudagi ko ni mo. Ikaw mo yung nagbinuang ni Diana Lee. Oh. Ikaw no! Hoy! Hoy! Ha ha! Ha! Ganong dayong kabiya, ha? Ha? Saman, di ka mga tutok na ko? Ha? Ayabag ka? Ano mo tutok ba sa kuno ni mo? Doon lang kaya itong naong, ha? Tungkol kay guilty ka. Sagpaon taon niya ka? Ay. Mag-guilty niya kang babuya ka. Total, itong isag lahoy. Inataparusa. Mulakaw mo ka, ha? Mulakaw mo ka? Dahil na kaya ito, tika. Sili ko masakay ni mo. Nailibre, ato juga sumuplite. Nya, karambula pang bahos pa sa hero ngayon mo ikaw ba si Jeff? Arin lang din ako, kihumot, kiko, Sa? Okay sa may nag-ingon ni mong jeep ang akong sakyan? Hoy, baboy! Ikaw, adto ka. Dito ka, sakay ka sa truck di karga. Pero ako, adto ko sakay sa taxi nga aircon. Gets mo? Ha? Ay, sunod ako, ha? Musunog ko ni mo, no? Ay, kanus amat ka majirjira-jiri. Hay! Kinala magbantay na ko inilukoy da. Murag kisikihan na siya tudlo siyang iyaan nga ipabiti ko. Ha? Kana kun pabitik sab ko. Kinahalang manguntak ron kong mga bugoy nga musukol gyud kun dunay mo padlong nila aron lang katot ang mga litratong gipamilit si Jumel. Kinahanglang way makaila ni Anali. Kay tingalig manawag sila ni Jumel. Unsa man dong? Wapag yun nanawag ni mo bahin sa pagpapilit ni mos litrato ni Day Anale. May nanawag na siya. Ha? Ilang nakita si Day Anale? Nangutaan na rin. Pili-premiums makakita. Injud ka may mutang Day Analisa. Ito laki sa atong gihakian, Lula. Ay, wa man gud ta makatultol dito, Inday. Dito na bitaw ta. Ay, lagi, dito ta. Unya, atong nakitaan imong mama. Wa noon. Ay lagagol na ka. Ato na lagi makita si mama ni mo. Mubalik na lagi siya na to. Basta, pray lang pirmi ni Papa Jesus, ha? Always man kong nagpray ni Papa Jesus pa. Nga iya kong pakitun sa akong mama. Magkakita na rin kagbalik ni mama ni mo. Tiila.
Haim kang trato nga imong gipakita nako. Hinayang tingog Ah. laki. Tingali madunggan ka ni Desanta. Hala. Taysa, gibutang man to na kong balik sa kong bulsa, pero uwa naman sa diyang akong gihikap karong buntag. Uwa na sa kong bulsa. Wa siya mo bulsa. Tingali nabalhin ni magbutang ma. Pagitaw at akong kitingali makita to ni Desanta. Hala, Ginoo ko Hain man day ka ang taon to na ko mabutang. Taysa, uwa pagod to na ko mahatag ni mo. Akong balikon sa mong kwarto, ma. Tingali tuwa sa kong bulsa. Yawa na narog. Nakitaan to. Tawi. Isurintir pa lang tani doong rinan si Anali. Magmalinaon yun unta ang akong hunahuna. Ang ako lang yung gikahadlokan. Nga makitaan si Anali dinhi. Sigurado yun nga mapriso ang akong anak. Unsa may imong giling? Kuan day. Resibo. Resibo sa unsa? Kuan. Ang kuha nga, bayro nun sa among suki. Ako mo itong gibutang sa kong bulsagot. Wa pa di ay tumabayri. Uwa pa day. Uy, kaanukon. Bagan ta kagpangita, bi. Tingali ni ara sa butangan na sa itong mga bulingon. Ayo. Ako na lang din day. Tabangin hinulit si mama sa pagluto sa atong sudan. Nganong di man ko ni mo patabangon sa pagpangita? Nagtuo ka nga wag ko kailaon sa resibo? Kini. Unsa man ni? Mao ni ang imong gipangita? Kini. Unsa man ni? Hoy, magisi na. Renan! Renan, unsa man? Mao na imong gipangita? Murag dili man na resibo. Unsa man tong tawana? Gipira man dayon tong papel nga ako nakita sa sahog. Unsa man ka to? Unsa pa itong imong gisunog? Ano lang saba, ma. Murag nagsunod na ba na ako sa Desanta? Niyara man daay mo din eh. Renan? Unsa man tong papel nga ako nakitaan? Mao to imong gipangita? Day. Salamat, ha? Mao to'y resibo? Oo. Ngun at tumagod ang amo resibo. Aron, di gid malimtan ba? Unsa man? Ganahan ka mo sa kais pambot? Buhat itong mga isla. Musimba lang ko. Musimbagot ta, gikan kang manuroy. Sige na, day. Iuban na to sa mama. Ay, kamo na lang. Di ka po'y masad ko. Manimba lang noon ta. Kuan. Karoon na lang taod-taod, day. May ayuhon pa ko sa pampot. Wagin makiti ang cellphone ni mo. Wara ba yun? Pero inigabot sa usan akong tao. Ako siya pangutanon kung nadaba niyang ako cellphone. Karoon na lang tataod-taod manimba, ha? Isa ba rin nanuktok? Purang isog man. Apli man di ay. Ingon mo buwan nagkakusog manuktok sa inyong opisina? Naglagot ko. Osa? Daan pa ko. Nga alibay lang din mo muadto kag airport. Unsa? Gusto ka lang kita imuli kay nako. Mahimo ba? Hinaya ang imong tingog. Kung dito sa inyong office, mahimo mong magpalabuanay sa iyong mga tingog, dinhi, importante na mo ang silence. Ikay na kaingon.
Hinaya lagi ang imong tingog. Di ba mihangyo ko nimo nga magpa-drop lang ko sa among office? Imo gyud ko gitok mo gadto sa baboy. Busy ko. Doon ako sugaton sa airport. O nya, ngano nakahatod pa man kasi imong anak? Of course. Ako ko siyang anak. Sama sa akong wifey. Priority na ko ang akong anak. Ako di ay. Ikaw? Unsa man lang ko si mong kinabuhi, Jumel? Dili ba? Imo naman ko napangutana na. Og natubag ka na sabna ko. Karon ang gusto na kong masayran. Ang kadiad tuog karon maorya pong tubaga. Nothing. Animal ka! Dili na mahimo. Muadto na ko sa ilang anali. Og sultihan na ko ang iyang mga ginikanan nga doon na tay relasyon. Ayaw dugaya. Huwag ka mahadlok. Gipula lang ko sa pagsigig-tagog sekreto, Chere. Sige. Adtuan na yun ang mga ginikanan ni Anali. Og suginli. Nga doon na tayo relasyon og nganong nagkarelasyon ta. Lakaw na. Come in. Busy ka, Jumel? Oh, dili man pa. Come in. Uy. Doon ang ka bisita. Dili na ko siya bisita pa. Ako masahista. Uy. Akining maghimong ka ng magsultita nga kitara, Jumel? Oh, dali pa. Sige, sunod ako. Aron magkasulti tagbayo. Jumel, ikasulti na mo ang laing mananagan nga gikuha ni mama nimo. Ang iyang pung nga buhi siya nali. Ug taliwadaan sa tubig. Unsa? Nagduda si mama nimo nga tingalig tuas sa usa ka isla si Anali. Isla? Oh, isla, Jumel. Di ba ang isla, taliwadaan man na, taliwadaan na siya og tubig. Posible nga, tuadada si Annalisa nagbinuang kaniya. Lalaki ka, mo'y nagbinuang niya. Wa tamasayon. Wa pa ko magpamilit sa mga litrato sa kong wifi sa isla. Pwes, sugdan na to, Jumel. Muapil mi sa pagpapilit sa mga litrato sa among anak. Ang akong anak mo yung kaluyan. Kanuna na siya maghilak pa. Mangita siyang mama. Kinahanglan nga mahibalik na nato siya na Jumel. Ako nang buhaton pa. Sige. Balik ka tong imong masahista, anak. Pa. Ay lagkalain ha. Pero ninumdum pa ko ba? Di ba siya man ang medum uno sa inyong kasal ni Anali? Siya bitaw pa. Sorry nga, namakakuni mo. Inoon, gisabot ko man ang imong pagpanginahanglan, Jumel. Wa ko magkinahanglan og laing babae pa. Natintalan ko. Gihubog ko. Doon na ka na di ay tulubagon na itong babayhana. Nahibaw siyang minyo ko. Ug labaw siyang nahibaw. Nga hangtod karon. Wa pa na ko buhii ang dakong paglaom nga may balik ang akong wife. Unsay may tabo kung mabadlos tong babayhana. Ha? Siguro, Jumel. Wa ko mahigugma niya pa. Bisag wa ka mahigugma, pero nakasa ka niya. Siya naghimog paagi aron magkasa ko niya. Bisag ka may, wa ko'y pagbati niya. Siguro alang Jumel nga dito siya mamabdos. Kay sa higayon nga mamabdos siya sa imong anak, kuhao na mo si Ila. Pa. Okay, Jumel. Mura to akong tuyo ni mo. Ug hunaw-na nga akong gitugo nimo.
Dili. Dili may tabong ipanghatag ko ang akong anak. Dili. Gitutukan ko sa amahan ni Annalie. Naibaw na siya si Matuod. Imo siya gituganan? Nakailas papa ni mo. Naibaw siyang suod mong amiga sa akong wifi. Inungdan, ngawa siya mutuo sa akong palabas ng masahista ka na ako. Very good! Niyabag ka. Ganun may pakpak man. Nagtuo ka. Nga kay naibaw na sila bahay na itong duha. Ipuli ko ikaw sa akong wifi. Dapat lang! Nagpaabot pa ko sa pagbalik sa akong wifi. Ug may masayod ka. Bisag unsay gidugayon siya pagbalik. Ako siyang huwaton. Ay, igutom na ko. Adi bukaon ka. Gusto kong kauban tanduha. Gusto ko mubiya ka na din sa akong office. Kaya wapag ko mahamas ko trabaho. Jum, igutom na lagi ko. Kung di ka gustong ipaguyod ko ikaw sa among sikyo paingon sa gawas, biya na din eh! Jumil! Yay! Yay! Kay Lolo! Niya ang imong lulo, Inday? Ano nga pilong gagalipay tiya sa apo sa ka? Ay, alam di ay. Nung sa ka diya? Mura ko gagalipay ko. Ay, nung sa di ka? Ay! Siwa, nagtuo kang wa ko makadungog. Kadungog mo dahi ka? Mutan na po ka. Paas-ip ka, no? Grabe na ba tiya? Badi ay, sa'y paasip. Paas-ip ka. Paas-ip ka nga. Sa may meaning nga paasip. Hala, no? Pangutan nun, pangutan na si Dahila. Ay, apo! Kalipay sa kong apo. Uy, Asa kong yan, noy. Lipay ka. Hilumpoy. Doon ka pa sa lubong na ko, Lolo? ay, mahimo ba nga wa? Oh, na, uy. Mari, di na magdugay ang atong pagpangita ni Annalie. Mura magnaniguro na gyud si pare nga makabalik na nato si Inday Annalie. May lain sila mananagad kagidool siya. Ug matod pa sa mananagan, buhi ko no si wifi. Ug ang niyang memutalan na, gilibutan ko no sa tubig. Tubig? La, sa ato pa, dagat? Usa ka isla ang ginadaan sa wifi siya. Unsa? Oo, sa kaisla. Alaw sa ato pa di ay sakto ang gisulti ni pare. Nga hapit na gyud mahibalikan nato si Inday Annalie. Ang pangutanan nga siya, asa tanapit isla ha magsugod. Pagkadaghang isla din sa Pilipinas. Ay, ngano mo ato pa mangyud kas layo? Unahon gud nato sa pagpangita ang isla nga duol nato. Isla nga naglibot sa Cebu. Andam ko mugahin og taas ka panahon aron liboton ang isla siya. Basta lang mahibalik na mo ni Inday ilang akong wifi. Siya, nakailan na ba si Papa ni Chire? Unsa? Naabta ni Papa si Chire ganito sa kong opisina. Ay, baga asag na ang babayhan na, oy. Unsa man, nag-iskandalo siya sa imong opisina? Wa man noon. Pero, gidiretso ko ni Papa nga nakaila siya sa gipaila ng kumasahista. Nga siya mo'y maid of honor ni wifi sa mong kasal. Patay. Wala ko mangita magkatarungan siya. Gidiretso kong angkon nga natintalyo ko. Gihubog ko. Dili ka na yung makalingkawas ni Cherry dong. Ha? Mintas nagsigip ko pangitas kong wifi siya. Dili ko mo surrender. Dili ko mo angkon nga wa na nga akong wifi. Pero, kung mamabdos tong babayhan, ha? Muna akong batayan. May bahad na ba si Papa? Nga sa higayon nga mamabdos si Cherry.
iyag yung kuhaon si Inday ila. Unsa? Uy, ngano man taon? Uy, ngano kuhaon? Nga naman ka siya. Uy, kami nga kuka sa bata, no? Kung kuhaon gyud siya sa iyang tinuod nga apuhan. Ay kagol siya. Dili ba hitabong ihatod ko nila nga akong anak. Unyag mamabdos na ginasire. Gikan karon magbat mo na ko. Pero, nakasa ka na niya. Mahimong. Tabangin ko ampo siya. Dili siya mamabdos. Ni araman day ka din Oh. Ha? Oh. Day. Ngano ka? Kay nga nung day ko. Naigking ka sa akong pagduol. Murag nagsugod ng kagdawat ha, nga imugid kong bana day. Kay mo namang gibantayan ang akong mga likok. Unsa? Oo. Kaniad to, di ka gin magtagad sa akong pagabation. Sa akong mga aksyon. Naunsa man ka, uy. Nalipay kay ko day. Dali. Linggo dali. Ako ba yung tabangan si mama sa pagluto? Sagdi na lantos, mama. Umutas ang masawa, uy. Ang bago bang naliko. Tugnaw pa man kani. Dali. Gakos na ko aron mawaga to now. Iko na ni misuksok ko ni mo, uy. Adto ba hinuntas itong kwarto, day? Dini lang ta. Ay, sige. Dini lang ta. Unsa man? Ganahan ka mo sa kayo sa pambot o niya mo tag mga isla? Kung ganahan ka. Basta ikay mo sa kay, ganahan ko. Unsa man? Mauban ba naman ka sa among papanagat? Imo na bitaw kong giingnan. Nya, ganahan ka? Di maguguma kamaong malangoy. Tingalig mahog ko sa pampot. Malumos ko. Kaya di magugamaong malangoy. Ni amang ko nga andam muluwas ni mo. Mga nalantag mga isla. Pero di ko mauban sa inyong pagpanagat. Mahog, lagi unya ko sa dagat. Musuway lang gud ka. Di lang tabagdugay. Sige, mauban ko. Basta mauban si Mama Mercy. Nganong imo magyong paubanon si Annalise sa inyong pagpanagat? Aron din na siya mo adto pagsimbahan, ma. Aron mo simba. Dili ka makapugong. Kung ang kamatuuran na gyud mo oy mangitaglot sanan. Nag-away mo? Unsay ka matuoran? Unsay lutsanan? Day Santa. Tubag ako ninyo. Ay, oo, aman may mag-away, day. Pero parehong pinugnan na ninyo mga tingog. Murag dili mo gusto nga makadungog ko sa inyong gilalisan. Day. Ayaw kong agbaye. Maoy akong gusto ang kamatuoran. Nga dunay lutsanan. Ay, kuan mangguday, ang amo manggong tao dito sa trapuhan ba, hilom di ay nang huwam og kwarta ni Dongrinan, o wa ko pahibaw, Giingnan ka na bitaw na ako nga. Gikinahanglan kay niyang kwarta kay nasakit ang iyang anak. Naibaw ko nga dili siya makabayad. Inungdan nga. Wa ka na lang nagutog ani. Ay, kaysa man say di mahiubos, be. Imugog kong inahan. Og, ako gud to silang mga tao. Imugid unta kong gitug-anan. Hilom di ay... Ngano, nagtuod ka nga dili ko makamaumutan aw sa ilang kahimta. Parehong na mong dunay katarungan. Ayaw na lang mo paglalis. Rinan, kung nagtuog yun ka nga dili makabayad ang imong gitabangan, imo lang gid untang gipahibaw si mama. Ay, mauman. Bitaw. Nasige. Ako sadaan.
Sorry, ma. Sa sunod, ay bawon ka na gyud nako. Kinsay mamarahig nako. Ma, Ay, day Santa. laom lagi ang nimong gihon na una. Ah, Tupat kog lingkod ni mo, ma. sige day, tupad tang duha. Diri, Laom lagi ang imong gihon na una, ma. Uwa pa mawa ni mo ang inyong gilalisan ni Rinan. wa namang good to day. Wala gi ka makabantay sa akong pagduol. Ay, lain ang akong gihuna-una day. Unsa man? Ang pagdagod ni Rinan ni mo sa laod, kanang managat na sila. Ganahan ba ko, ma? Pero ang akong gusto nga kuyog ka. Kalain sa baan ang ako rin babae, eh. Ay, mag-init-init lang yun na ni mo, day. Ayaw na lang gud pagsugot. Di day ka mo uban, ma. Ay, dili, uy. Ila ka takaadlaw anas laod. Pasti lanog kung mo kalit og bagyo. Hala, kuyawa di ana, eh. Ay, ikaw ha, balibari gyud si Rinan. Ayaw gyud pagkuyog niya kung managat siya. Ayaw gyud. And Ella? Where are you? Si Ninang. Ayaw pagduol, ha? Hala, ni araman day mo tini. Ni araman tini ako pinangka. Ang dali, Mama Inday, dali. Doon ako pasalubong ni mo. Pasalubong? Another parpital? Ay, lain na sab. Dali. Arita sa akong kwarto. Lala, ato ko sa kwarto ni Ninang Cherry. Moabot na torong taod-taod sa papa ni mo. Ay, dili lang ko, Ninang. Huwaton lang nako si Papa. Ay, mga nipitaw dayon ta kung moabot na si Papa ni mo. Dali na, Inday. Tsere, ayaw lang ko nagpugsa ang bata. Mangita na ba des Jumel sa iyang anak? Ay, ako pitaw dayong dadon din ang bata, tsa. Ay, dali na, Inday. Dili lang ko, Ninang. Ay, dili na din mo love si Mama Cherry. Ninang raman ka na ko. Ay, dali na lagi. Dali na. Ay. Ako na yung dada. Sa imong kwarto, Cherry. Tsa! Kaluod ni mo, oy. Lood pa ron, di. Huwag pa mo ka makatilaw. Hoy, Lokoy! Tiya. Ayaw rin padungga og mga bastos nga sinultihan ng mga ako, apo. Sorry, tiya. Naam, this inday, tiya. Arita magsulti, Cherry. Dali. Uy, manggulit ka. Diya ka na, oy. Uy, nilangkaw da. Nawa mo da yun. Adlog. Nalipay ko, Lokoy. Niabot ka. Sound day, tiya. Nya, pila kayo mga adobo ngayon mo ipakaon ako ron, ha? La? Wa man ko mag-adobo, koy. Utan tinunuan. Ipahuruton ako ni mo. Di na ako makapilapil sunod. Bahala ka. Dong, maay gani kay nadugay-dugay kag abot. Ano man na siya? Ha! Gisuong yung Cherry ang imong anak. Iya gidunta ning dadon dito sa ila. Bisugot sa blesi hindi ila. Mauban unta. Pero kung gingnan nga hapit na ka mo abot. Mao to iyang gibalibaran si Cherry. Murag na suko si Cherry ay kay gisuong og mang Lokoy. Sagdan siya. Gitarong ko nagsabot ang kontraktor sa balhin na ito subdivision siya. Oh, kinahanglan magbantay kag yun itong babayan na ha, Jumel. Sobrang ko pagmahal siya. Kung ganong nagpadagyo ko ni Cherry. Mauna. Ayaw gyud pagdawat bisag unsang gikan niya. Labi pang ayaw gyud pagkaon kung doon na siya ipakaon nimo. Kaya nga naman siya. Oh, unsa mong kalibutan? Kung may lumay nga gisagol sa iyang ipanghatag nimong pagkaon? Lumay? Lumay? Kana bang ikaw na mismo mo paduol niya ba? Ako na timanan siya. Ang importante kinunta. Nga dili siya mamabdos. Gikan ka ron ha, pagkwinta na. Ha? Pagkwinta.
Gikan karon ayaw na gyud siya hilabti. Aron may dako ka ng katarungan. Aron dili pag-angkon kung mamabdos man gyud na tsire. Yes! Ni anas ako mga kamot. Ang gikinahanglan kong lumay. Ako ni isagol sa pagkaon. Nga ipakaon ako ni Chumel. Ugma, atuon ko siya siyang opisina. Magdako sa paborito niyang pizza. Ug butangan ko sa lumay ang maong pagkaon. Nganong dili ko man gid mapugos ang akong kaugalingon sa pagtugyan kang Rinana. Buutan siya. Iya kong pinanggap. Ug ako ning nabatyagan. Pero kanang moagbay siya nako. Kanang mugako siya nako. Manindog man ang akong balibo. Mukis ka ni ko niya. Aron magkatuo ko nga iyag kong asawa. Ug siya akong bana. Pero wa ko'y kibating kalalim. Mura noon ko kilasan. Unsa man ning akong gibating. Murag doon na gid ko'y gipangita. Dong, kinsa may imong kauban inigadto nimo sa isla? Kuyugan ko nila ni Papa og sa mga iso ni wifey. Oh, mahinuon na dong. Nanikamot in town sila nga may balik yun si Day Anali. Gimingaw sab ko sa kong wifey tiya. Kanunay ko siyang madamguhan, di katuog na ko. Dong Jomel. May file ako glib sa office. Aron, matagal kong higayon ang pagpangita sa kong wifey. Nakasiguro ko nga makuganggit sa Jumel kung makakita siya nako. Huwag na ko manawag niya. Kaya nag-usik lang ko sa akong panahon, anak. May gina akong paborito ni mong pizza. Pagbantay gid sa pagkaon nga idalit ni Cherry nimo ha. Ganun naghago pang kagda, busog ko. I don't accept no. Naibaw ko nga imo ni paborito. Bungot ka ba? Busog ko. Busang anong mamugos ka man? Naghago pa yung kog order, ano? Di ikay mo kaon, aron di mausik ang imong kago. Kadit, Ay, aron dili mausik ang imong kago. Ako ni pagkaon si guard. no! Please, para ni mo ang kipalit na ko pizza pie, Jum. So, para ra gyud din ako. Of course! Iyang kagunan na ko, kamahal. Dili ni mo ipakaon sa lain. Ako rin imong pakanon tod kay doon na kay gibutang ni magauna, di ba? Jumel, uy! Ostra, Cherry. Huwag ko gibutan sa mga pagkaon, ha? Leave me alone. Magpaabot ko niyo mo. Muan niya ang papasok ng wife. Leave now! You're treating me like an animal. Tukod ka di ka kasabot. Imo ko gipasanginlan? Ha? Jumel, ikaw pa nakasaan na ako, pero murag, ako pa imo paludon. Kani adto pagid nahibaw kang wa ko'y gusto nimo. Kani adto pagyud. Nahibaw kang dili kay gipitik sa kong kasing-kasing.
Pero nangita paaging matintal ko nimo. Ako din sa ako nakiguban ka na ko sa langit. Jumel, imo kong gigakusag maayo samtang mihangos ka. Unya imo ko patuhuon nga wa kay pagbati nako. Panagway siya kung wifi ang nihadla na ko. Kung di ka pa mubiya ni, ako mubiya. Uban ko nimo. Usa? Uban ko nimo. Oh. Mao na ron ang akong father-in-law. Uy. Sod pa. Naglimpyo po ko sa kulamisa. May kauban ka di ay. Muna ko ninyo, sir. Salamat. Welcome, sir. Uy. Kining nasuko to. Ambot lang. May kalit naman itong soda eh. Huwag nabili ng gidana yung pizza. Ha? Saman, giguto man ka. Kauno na. Hindi ko eh. Doon na taon niya na lumay. Utsa. Maining magmat mo lang ko pa. Wala yung ipangandoy ako kasing-kasing ay kauban ko. Hangtod siyang kamatayon. Ang ako rin yung wife eh. Jumel. Nadalag yung ko si inartista ni Cherry. Ang importante, na dili siya mamabdos. Muna akong gibantayan nun pa. Niyara ang mga litrato ni wife eh. Good. Maayo kay daghan na. Sakto yun nato kaning lima nga ipapilit ni Ana. Magdalang ko ka tumasugo pa. Tigalig, mahot para pilit. Manuho lang ko. Kanusta taman larga? Bisag ugma. Ugma na yun. Nag-abot na sad si Papa ni mo si Cherry sa imong office? O lagi siya. Nagbilin pagpitsa pa eh. Ha? Hindi may kaon ka? Tingali doon na to'y lumay. Ako gihatag sa mong sikyo siya. Kung sa'yo magyatag sa iyong sikyo daw. Ang pitsa pa nga daan ni Cherry. Ha? Giyatagan kag pitsapay ni Cherry niya. Imong giyatag sa iyong sikyo. Huwag ko na may balatian gaw. Huwag mo lang tiya. Mugkaon ka ito nga doon naman tilumay. Bala na! Para mo samot akong gugma ni Cherry. Ako rin yung luguson ba? Hilom, oy. Kung sabay lugoson, oy. Kabastos ka mo tawhana ka, oy. Indo tara. Luguson. Hilom. Ini anak ko, Papa. Kada ko na siya kong anak ko eh. Nga mo pa magkamatog. Upaman ka mo apot. Nag. At doon na rin kamatog ni Lola rin mo, ha? Musayog lang ka si Papa ugba sa buntag. Padlang ko nimo pa. Gipitaw ko mo hila ko nimo kumbiyaan. Dili na di ay ka makigtupad na ko, inday. Tupad, uy. Kita lang unyay magtupad ron. Aron dili ka matugaw sa iyong pagkatog. Kita rin itong patiya. Sige, koy. Ay kumo, koy. Pitsapay lagi tao. Sus. Hangul. Ay, paita. Hangul. Sumuka na mo gawi. Pagpalit lang kung pitsa pa ikaw. Tagay si Chaluding o si Dayila, ha? Hindi nila mga on eh. Hindi nila mga on. Ala, kinsa ingon di mi mga un. Ingon ka, lulaluding adi ka mukaon og pizza pie. Ay, wag kita kumuingon, day. Ang kadaw, lang kita ng tambuka. Iwik ro na ang kulron. Ay, uwik! Ikaw ba may balong sa akong asawa, ma? Aron di na mo uban ako sa pagpanagat? Ay, mao na iyang gisulti, dong. Wa man hinuon. Pero, ikaw mo may pugong na ko. Aron di siya dadun sa laod. Ay, irisgo manggo sa parehas ni Inday Santa ang pag-uban ninyo sa laod. Kaya wa man siya maanad sa laod. O gawas pa. Iwa ka maluoy maguna-huna nga mainitan siya. Doon na may atop ang pambut, ma.
Ay, abini mo. Nagduda na lang noon ko. Kung gugma ba yun ang imong gibati kang Day Santa, o gusto ka lang yung... Gugma. Gugma, ma. Tinudan na yung gagugma nga akong gipati na ito niya. Dili ko magpagkabuang sa pag-angko niya. Kunuwa pa siya ipitik dili sa kong kasing-kasing eh. Unya, nganon dili ka man maghuna-huna alang sa iyang kaluwasan. Doon ay laing katalagman, ma, nga gusto na kong pugnang. Ug ka na, mao nga, dili siya mabawi sa nanag-iya sa akong asawa. Naluoy na baya ko ni Inday Santa Rinan. Imo kong traidoran, ma. Dong, dili baya lalim sa kinabuhi ni Inday Santa nga malayo sa mga binuhat nga nagmahal niya. Ako wa magmahal niya. Sayop ang maong pagmahal dong Rinan. Paalit si Magaga. Dong Rinan, kanus agha madukti ang imong balatian sa akong mga pag-ampo. Nga iuli na lang si Inday Santa sa mga tao nga tinud-anay nga na nag-ian niya. Naluoy na kaayo ko ni Day Santa. Hain man si Mama. Ha? Nakita taman mong duhang nagsulti dito sa pampot. Wa na lang kumuduol. Tungod kay murag importante man ang inyong ipanagsultihan. Miduo lang unta ka. Aron mahibaw ka unsay imong gilalisan. Naglalis na sad mo? Sintam ko dayon siya. Sa dihang ako siyang gipangutana kung wa mo gina makita iyang cellphone. Nganong imo man sang pugson si Mama? Walag na ko siya pugsan eh. Iya ramang tingog mo kalit nga ni Aisa. Nakugang ko. Nganong nasuko siya. Tiguwang na si Mama Rinan. Kinahanglan nga imo siyang sapton. Nangayo day kog sorry niya day. Maayo noon. Unsa man? Hugot na gyud ang imong desisyon nga di mo kuyog sa loud. Mahadlok lagi ko. Di mo ka madlok. Kinaam ko. Di man mo kuyog si Mama. Magpabilin na lang sad ko. Di kami nga muna ko. Ampot? Unsay amot? Hangtod ron, sige lang gid kaya ko pangutana sa akong kaugalingon. Kinsa ko. Tay. Abi na kong mituo ka na gyud nga. Ikaw ang akong asawa. Ug ako imong pana. Gusto ko mo tuo. Pero, wag yun ka mo tuo. Katong batang babae nga nagsikik tawag o Mama. Kinsa to? Mahimong namgura lagi to nimo. Bunga sa nahinano kayo nimo pagkatug. Dili. Murag ni aragit siya sa akong duol. Ni aragit siya. Duol ragit kaayo siya nako. Hi! Nanasa ng huy ni mo, ha? Puro gagwa makailan ako, ha? Hain si Jamel. Anong akong yung agawin mo pangitaon, ha? Ni ako nga doon ni mo, di mo pangitaon. So, man, ha? Asam ko ni mo dad, ha? Sagpaon tayo nung ka? Okay. Hain si Jamel. Tuwag na, ay. Siyo siyang lakaw ugma. Muragarion to siya sa mga in-laws niya, mga in-laws. English to, ha? English to. Ang bata? Si Dayla? Auto ang tiya. Dad asa amo ang bata. Ha? Dad karon dayon sa amo si Ella. Baka demanding biyanin mo. Husuguing mi, ha? Husuguing mi? Ay kung in English ha?
Badi ay. Ako'y nagsugo ako. Badi ay, sige lang agpanugo na ko. Nya, way pizza pie. Siya gaw Jumil ni mo yung tagaan. Nga hadlok tong butangan din mo glumay pizza pie. Sa. Kasi nasulti, anak. Siya gaw! Kisama man ay, ha? Ha? Ni ay di mahadlok butang aglumay ang pagkaon. Huwag gini mo tagay, ha? Saba di ay, takal lang tabi na. Takatabi. Sige na, kuhaan ng bata. Sopo di ay. Supraan ka na. Tagay ko pizza pie, be. Be, Palagot na ka na, palagot na ka. Butay lumaw. Lamaw na noon. Butay lumay. Di ba, kanon ko ng lumay mo. Bisit yun ni mo, Lukoy. Uy, di ka kasabot. Abay! Uy. Lokoy, Yeah. kinsa na imo gikasulti diha. My girlfriend, yeah. My girlfriend. Susa, niyabag ka? Girlfriend ka taon, uyab? Pa! Huwag ka pa, Kami saglaw, Chire. Usbego, Chire! Usbego! Hoy, Chire, asa ka? Animal kinitambok ka, uy. May namang manungog na ako. Gitudluan ko tingali ni sis yung iyaan ay, aron bugal-bugalan ko. Og kun manud siya, murag yun, og tinuod siyang nahibaw. Magmahay yun mo. Nagtuo mong mahibalik pa ninyo si Annalie? Ha! Dili na! Ay! Unsa ka diha, Lokoy? Yadla ka sa amigo ni mong engkanto. Kanto ko tao, tiya. Ingnan noon nga, nakasungog na sa kugwapa. Kisa gwapa. Kisa pa Maria kung may love, sa? Hilom diha, ay. Ano ka, tiya? Naway na sa kachire? Aw, inoon. Bati manggid ng manaway tano. Ano, Jod? Pero, kung ingon naman na sa diyan ang batasan, ay, digid ko konforme sa imong giingon nga, guwapa si Cherry. Pati, sa rin magbatasan, tiya. Bitaw. Sana man taon kay? Sa rin, tiya? Sa rin na si Cherry? Kontrabida. Okay, kontrabida. Batig na o. Ay, pag ningunan na, tiya. Kaya makadungog ng mga bata. Batik yan namin batig na ako si Misi Kataw. Sumpo tiya, Cherry! Ay! Cherry, kontrabida ko na ka! Batik ikagaw! Hilom ay! Buklang ni mo diyan ko ay! Kapoy ni mo! Nga naman eh. Permim lang kung walk-out na ni. Be, walk-out sa gabi. Ako, umuad ko sa kusina. Ako tungutong tanang sobrang pagkaon. Unsa may kitong tingog sa batang babae nga manawag kong mama. Ingon si Rinan, damgura ko nun ako ang akong nadungog. Pero nga nung nakamataman ko, kunya, mudayog aga sa nga ako mga luha. Unsa may kanyang nahitang po na ako. Day Santa. Ay. Ma. Uy, naghila ka? Ambot, dili lang ginako tuyoon. Mahinumdum gani ko sa batang babae nga magpanawag og mama. Mudayog to ang ako mga luha. Day Santa. Ingon si Renan, damgo na kuno ang akong nadungog. Pero dili yung dam ko. Kanus alang ni mo gibati, anak. Katugog kusog kayo ang hangin, ma. Di ba, gisultihan ka man ako. Natagbaw kag gani pangitag batang babae sa ato mga silingan din eh. Tinagsusi kasi nagpuyo din nga batang babae. Ay husto di ay tuod. Pero wa gyud ko'y nakitang batang babae nga mahimong mo'y ikatudlo nako nga misinggit og mama. Nga man ka, ni ma. Nga nung nasamog ko sa singgit sa usa ka batang babae. Pero kadto ra magkahangig ayon nga nakadungog kag singgit. Duha na gahi kayon, ma. O karong bag-o, masud na sa akong pagkatog ang bako sa usa ka batang babae nga nagpanawag kong mama.
Day Santa. Gusto ko magpalaban ni Rinan. Pero ko naman siyang maingon nga damgura ko noong ako nasaksihan. Day. Ma, nalugi mo man kong gigakos. Doon na kay nasayran. Ha? Ma, tugani ko. Tugani ko, ma. Usay imong nasayran. Ay, uwa man ko'y nasahiran, Day. Gigakos lang ta ka, aron nga muluag ang imong dughan. Nakahasol kayo na ako, ma. Ang batang babae. Gusto ko na siya makita. Oh, niaramday mo din Ay, Dong Rinan, ikaw na say am-am sa imong asawa. Magluto pa ko sa atong pagkaon. Dihaon na mo. Day, naghila ka? Ako manggong gitugalan si Mama. Bahin sa batang babae. Unsa may iyang gisulti? Nawa man. Ay akong gigakos. Abinaw kong doon na siya nahibawan. Aha? Pero, iya naman kong gigakos. Aron sa paghupay sa gibati na akong kahasol. Day, wala gilabuti mo ang batang babae. Doon na. Ha? Ambot, ambot. Ambot lang yun. Nahasol ko sa batang babae. Ay, nagdako-dako lang yung kasi mong gasto. Kaya gano'n man, Day pa. Ginan ka na ko nga kauban nato ang mga igsuon sa imong asawa. Pero nagdapod yung kag imo mga tao. Gusto lang ko matuman dayon ang akong gisaad ni Deila. Nga mubalik na namo ang iyang mama. Ay, taon sa bata. Abi di mo pa. Dihay gabi sa akong pagpangatog. Nga may kalatsik singkit. Nagpanawag si iyang mama. Gamay pa man ko ng bata. Sa diyang nawa ang iyang mama. Muna hinungdan pa. Nga giduble na ko ang akong kahago. Aron daghan ang makakita ni maong picture. Ug tungod sa kadako sa premyo, mahimong mudayo pa sila laing lugar. Aron pagitaon ang akong wife. Jumel, may nagpaingon din niyo. Murag bit-bit man niya ang litrato ni Anali. Siya na ka ang makasulbad sa atong problema. Dali pa, atong doolon. Hay, abi na kung makatabang na doon atong tawhana. Nangutana, may noon ko, di ba iskamang premyo? Kung pa ta magkinahanglan nila pa, ako na itong isok magtawara. Kalma lang, Jumel. Unsa man, mamauli na lang ta. Nahurot-hurot naman na ito pamilit ang ato mga litrato. Mamauli lang ta pa. Magpakubyan suglain para ugma. Ha? Di ka kapuyon? May trabaho pa bang ka? Milibang ko pa. Sinday ila mo akong ginauna. Mahimong kada Sabado, Domingo na lang ta magpapilit dong. Famous lang ito na higayo na pa. Mintas tanto nga, niya pa nga akong wife sa mga rapit nga, gitaliwad ang sa tubig. Jumel. Matukay pa akong papalula. Ay, haladay. Wala ba ko kay Bauda? Ato ko no to sila mamilit sa mga isla. Layo na, Lula. Layo, gid na, day. Kay musakay pa man na sila pampot. Unya, unsa man ang pambot, Lula? Ang pambot, day, mo na yung gamayng barko. Gamay nga barko? In short, barko-barko, inday. Koy, kau no?
binuangan gina ni mata da. Somri na. Taka ka. Somri na diya. Saan naman taon ka? Ba't ko biya ng gamay pambot? Sorry, di na lang mo dagat. Ha? Di na dagat. Binuara siya na bata, ha? Binuara tao na. Gipakatawar gin ako sinda ilaw sa wakati ay. Para pa ko mo katawa. Gitikon. Wa, wa ko mo katawa. Kay waman ko katawa. Giti ka kakay. Hey. Sige ding hisgot si Day Santa sa butang babae, ma. Ay, oo lagi. Maghisgot ka na siya balik, ma. Bahin sa batang babae. Ayaw na siya tubayi, ha. Likay lang gat. Ay, maumambitaw na akong gibuhat. Imo mo ko na siyang gigakos ganiha, ma. Tungod sa sobra kong kaluoy niya. Ako bitaon ta siyang dadun sa among pagpanagat. Imo sa himpugan. Rinan, dili mo kapugngan. Ang panag-abot sa pagbati sa usa ka anak o inahan. Oh, unsa? Bisag asa mo pasihadad ang kamatuoran mo'y mangunay sa paghatag ugdan aron jud silang duha mag-abot. Dili siya ka mangunay pagtraidor na ko, ma. Rinan. Mahal kin ako si Day Santa. Wa pa man ko makasud sa iyang kalibutan. Pero malipay na ko nga makita ko siya. Inikatuog na ko. O ginimatan ako. Malipay na lang ko mga magunitan ko ang iyang kamot. O mahagkan ko ang iyang aping. Ay, sobra ang imong pag-antos, anak. Bahala na, ma. Bahala na. Basta di lang siya mauhan ako. Dongrinan, paningkamutan yun ako nga dili ko dagon sa kaluoy. Pero nahibaw na magigos tinuod. Ug labaw kong nasayran nga sobra ang pag-antos ni Day Santa nga nalayo sa matuod niyang pamilya. Basta anhira siya na ako, ma. Huwag ayaw gid pagpakabuang sa pagtraidor ako, ma. Igalig malimot ko. Nga giila o giisip ko ikang matuod kong inahan. Dayela! Mayo kay miduol ka din, La, Ninang, Nahadlo ka na ako? wa man. Ay, unsa man imong gigunitan? Litrato ni Mama. Happy ko na, be. Akong tanawon, be. Be? Ayaw lang, Ninang. Ingon man si Lola, ako kitampingan ang litrato ni Mama. Ay, mutanaw raman ko. Bebe, padalawa ko, be. Ingon Lola, dili man mo sugot si Lola. Mutanaw raman, gan. Nara ko, Lola. Sige. Sod na sa inyo. Asa man ka? Arin ako sa amo. Diin man ka. Ito ragot, Lola. Gipaduol man ko ni Ninang. Unsa, diha ang imong ninang Cherry. Unya, nagda ka sa litrato ni Mama nimo? Iya ka ni untak ning tan-aon, pero wa man ko masukot. Di bagiing nanta naman ka, nga anhira ka din he. Og ayaw ipakita, ni bisan kinsa ka ng litratong Mama nimo. Nga naman, Lola. Tingali gisiun ang litrato. Hala, bad paya na ang mugisi sa litrato ni Mama. Oh, bad. Mo gani nga dili ko gusto nga mo gawas ka dinhi sa sala. Aron way makahilabot sa litrato. Sorry, Lola. Pero dito raman unta ko. Unya miduol man si Ninang. Basta. Ayaw lang paduol niya, ha?
Di ka gustong matuol ko ni Ninang? Ambot ba? Wa man gyud ko'y salig na nababayhana. Kontrabida. Kontrabida gisa kong kinabuhi kining tiguwa nga luding. Hangtod ang bata. Tunan pagid sa pagpalayo nako. Iabot na si Jumela. Ang busina siyang auto. Panagpahibaw nga may abot na siya. Bahala nagbasuko si Luding ako. Muduol siya ko ni Jumela. Aron magsusi unsay na itabo sa ilang pagpamilit. Yehey! Nana kong papa! Kauban na ni mo si mama pa? Wa pa, anak. Dili ko pa siya kauban. Pero, hapit tigid, anak. Bebe, dali, be. Kugos si Papa, be, kay gimingaw na kay gusto kong pinangka. Kabukat na ba ako, anak ko, eh. Dako, nagod ko pa. Mingaw ko ni mo pa. I love you pa. Ay, ako sab! Kiss ko sa Papa B. Kay Mio na sab ko. Oh. Ala, si Ninang. Anak, buta ko na, ha? Ikaw pa bigyan si Papa. Gusto ka? Nasahian ta ka? Salamat na lang. Kumusta naman ang inyong lakaw sa pagpangita ni Annalie? Hapit na. Masay hapit na? Hapit na balik na mo ni Indeila ang iyang mama. Sobra yun ang inyong paglaom, no? Dili na siya mo balik. Tiya. Sana man tao, tani. Sige, tagtanaw-tanaw ni gawas. Saman, ha? Ano di ka? ay? Siyempre, una-una ni mo. Makalagot man gunis Cherry, oy. Kung masulti ba? Muragit, doon na siya nahibawaan mahitungod sa pagkawa ni Day Anali. Lagi, tiya. Masay permission ako sa sudyaan, tiya. Murag, doon na siya naibawan sa pagkawagtang Day Anali. Niya? Unsa may iyang gitubag ni Molokoy? Murayog, pakibo siya nga baga. Ya, biya din ako. Unsa? Sa ato, Palokoy. Nagdudasad kang Cherry nga mo hinungdan sa iyang pagkawagtang. Why? Wa man ko kasabot ni mo, oy. Hindi mo man ka siyang gisudyaan. Pero wa ka mo tuo nga siya hinungdan nga nung nawag kalit si Di Anale. Nganong mo to man taon ko, tiya? Kagwapag kasiksya ng Cherry nga makahimog krimen? Krimen? Oh! Kuna day, pag binuan siyang isig kataw, ha? Di na krimen, ha? Mo na hinungdan tiya nga, di kumutuo nga makahimo si Cherry, na. Ha! Hilom dialog koy, oy. Wag yun ko makasabot na mo. Buwag-buwag ta, oy. Makailis na. Pa? Kano nag-uol bang ka, ha? Si Ninang man good. Oh, kay... Nga naman si Ninang ni mo. Permilaki na siya may ingon nga. Di nakin mo balik si Mama. Sagdila rin siya nato. Di mo gud importante niya si mama ni mo. Pero para na itong duanak na nagmahal ni mama ni mo, di kita magpagkawas paglaom. Nga ikaw ba na ito balik si mama ni mo? Sige, gyud ko pray pa. Kada gabi sa dili pa ko matug. Nga inig mata na ko. Naan na si Mama. Kinahanglan mga andam na kaday. Ha? Nga naman? Oh, muuban ka man ka na ako panagat. Di ko eh. Ha? Di ba, nagkasabot naman pa.
Nga di ko muuban kundi muuban si Mama Marcy. Gihadlok pa ka, mama. Unsa? Ang butong ipasabot dahi. Kuan, gihadlok ka ba ni mama sa bawd? Ay, good pa patakag pamasangil, Renan. Way labot si Mama sa akong desisyon. Nga dili na lang gid muuban ninyo sa inyong panagat. Ako ning pagbuot. Mahadlok ko anang laon. Labi na kay pamputre atong sakyan. Okay lang. Kung di ka mauban na mo, di ko mamugustahin. Pero, kinahanglan tumano ni mo ang gusto na kong mahitabo. Doon na kay idili na ko. Di lang ko gusto nga mugawas ka. Dili magyug ko mugawas nga dili ka uban si Mama. Bisag kauban pa ni mo sa mama dahi. Unsa? Niya mo ko'y daghang binuang nun. Tingalig dunay mangilad ni mo. Dili ko mugawas kung dili ko kauban si Mama. Dugay naman kahang nagpuyo si Mama din eh. Mailad pa di ay siya. Tiguang na maguna sa mama Mercy dahi. Hagbay rami kauban sa pagpanimba. Ayaw ka balaka na rinan. Way mangilad na mo duha ni Mama. Dahi. Nga naman, Renan. Tug-ani ko sa tinuot nga hinungdan. Doon na kay kontra. O mahadlok kang... Kami si Mama mo ay mamahimo. Mamahimong panimaslan sa imong kontra. Dili, huwag ko'y kontra dayo eh. Kanya nga nung mahadlok ka man. Basta, dili ko mauban sa inyong panagat. Og manla kami si Mama kung gusto ming manimba. O baka manggawas migikan din sa ato. Taod-taod na tamo na makasuroy. O niya? Ang akong gusto, nga ako na sa tagais imong higayon. Aron ko malipay. Sorry. Dagang kong trabaho. Gawas pa. Sa'yo ming manlakaw si Papa. Huwag ang mga igsoon ni wifey. Sige lang yan pumugtuo ang mananagan. Bisag hantod karon, way ka matuuran ang gitagna bahin ni Anali. Huwag ka na'y labot, anak. Kami nga nagmahal sa kong wifey. Ayaw buti. Kay hangtod karon, niya pagkanamo ang akong paglaong mahibalik siya sa mong kinabuhi. Nag-usik ka mo sa inyong panahon, anak. Kay gano? Doon na kinasairan? Doon na ba? Ilang ulit mo na itinatag. Masak pa na gyud kaha si Cherry, mga kasama at tangi ang laing pang mga sumpay ning atong sugilanon. Ikaw ang akong kinabuhi. Laing dalit ka nato sa RMN Drama. Imig pa kong naririnig. Buto ka listeners, ang part 14. Ang 15 ani sunod si Mana pag yun kay paabton pa man nato ni pito ka episode niya. Pag upa man ta nakakuan ron naka part 14, so magsugod na pud ugma ang ihap sa kuan Miyerkules, no? Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Lunes, Martes, Miyerkules. Sunod Miyerkules pa. Ang ika-15 Miyerkules pohon. Yang limbo po, burag, Martes pa siguro po, no? Kay, abton pa magpito. Nya, mga to mga ka-listeners, kay mag-edit po kung sugod sa drama nga kuan. Ako'y drama nga plano i-upload niya. Paano ako ma-edit kay kung sa copyright po ba? May copyright nga tanggalon pa. Pero suwayan ako basi maka-upload sa part 1 dai, no? Suwayan lang umapuan basi dai. Di lang nako isulti sa ang mong drama, no. Mga listeners, thank you so much for watching sa akong vlog, no. Og sa pagpaminaw sa mga drama. Salamat kayo mga listeners. Og amping mo kanunay, God bless atong tanan.